Gina? Hello, may buntag pangga. Okay ra kaayo ang akong buntag, of course, unta ang inyo pod. So kani nga klase sa adventure mahug ni siya nga pagpadagat or pagligo-ligo plus manguha ta og tuyom. Kay dugay-dugay naman ni nga plano og daghan pod og nag-request ninyo og tuyom adventure. Unya kay permi man ta nga busy pero karon ato jud ning gidayon. Together with my close friends and my relatives who make this adventure possible. So muhilom sa ata og atong tan-awon kung giunsa ni nila pagkuha para next time kita na pod maoy mag hands on sa pagpanguha ani. Okay, so as you can see pangga, medyo hassle jud or struggle ang pagpanguha aning tuyom tungod sa iyang mga tunok nga taas kaayo. Dapat careful ta sa pagpanguha ani ug mogamit tag kahoy or sungkit ba kay lami daw ni nga makatunok. So dili jud pwede nga atong kinamuton, isugra kaayo ta kung atong kinamuton. Anyways, grabe kadaghan jud kaayo sa tuyom diri dapit sa atbang sa barangay Sulangan. Nagtapad-tapad ra maong dapat careful pud ta sa atong tiil diri di ta magpataka og sikad-sikad kay basig makurata na lang ta nga daghan og tinusukan ang atong tiil. So mauni ang first nga sibot or sikpaw sa tuyom nga ilang kuha og si Rimon ang akong igagaw maoy in charge sa pagtangtang sa mga tunok ani. Iya ra nang giayag-ayag diha aron magpakang-pakang ang mga tunok kay dali ra man sila mga bali hangtod nga wala nay tunok nga makita and it's ready to serve. Shoutout di ay sa atong amigo dire nga si Mike Andre Maglasang og sa akong mga best friends nga si Dindin og si Mariel Dane. Unya kay ready naman ni ang first nga sibot sa atong mga tuyom ato nang sugdan uy unsa pa may dugayon nga naapay daghan sa ubos nga nagpaabot. Maura ni ang akong papel dire pangga langoy-langoy kay dili lagi ko makasawom sa pinakailawom kay grabe pagkalawom. Lawom kaayo ang dagat ambot ba nga nung taob man mi nga nanguha og tuyom. Mauna diha Rimon kay nagtuga-tuga ka og inom anang kay baw ka nga halang kaayo. Karong mon, otro mon. Otro mon. Yay! I would say this is the best adventure so far kay nabusog pang atong tiya, nabusog pud ta sa paglangoy-langoy diri sa limpyo og tin-aw nga dagat. Og basi nagtuo mo nga asa mini biyahe, naara mi diri sa atbang sa barangay Sulangan. Dali ra kaayo nga biyahion. Shout out di ay kay Kuya Ubit nga maoy among tour guide og driver sa Pambot. Abi niya nang tagaan kaniyo. Ay tagaan kaniyo. Tabangan. Ana, di nakasaka. Tungod kay dili naman ko makasaka sa Pambot, nangayo na lang ko ni Raymond. Bandi ko tunga kaya ka nayagon dira. Kalagi ka mo dito sa tunga. Kalagi ko yun. Damo ang sarap pa mga. Kay pakainit to. Ara na si Jan Jan. Ayo anay. Usa ta ka po. Ayo anay kay ayago ni Jan Jan. Lami na. Basta na basta manambot kan. May puti ko dito. Wala ka lami. Manghanting kita ikan, suake. Di man. Basta damo na ko ang pambalang daw. Suake na. Mao ni ang ikaduha nga sibot pangga kay dali ra kay nga naubos ang una, iyan ang ayagon ni Janjan. Same ra sa gibuhat ni Raymond ganiha pero kaning ayagon ni Janjan ubay-ubay ni sila. Uy, mata na. Naano mo siya. Nabasa ka na gayon to. Atsog yapon. Nami na sa akin, usa? Madan daba ta kay. Pero balay, sungkit balay. Doy, balitang sungkit kanina. Sarap. Tangok naman no. Oh my God. Dapat ang first name is ini nga bike Nang guwapa ka lagi sa video dang. Guwapa ka lagi sa video. Pero
na lang mag-beach juga. Sige, tabawan na lang kami ni Kirby sa video. Alo, sikat ori kayo kay gipicturan. Naku ada. Hoy. Eh, may dita ka mo. Alang. Oh, diba? Ala, siga na, belga. Langoy dito ka, bakit pa? Hoy, tawag ko. Ama, sinamay ko. Tudloan, tiko. Imo ba na din oh, may mumho pa sa Puta, dili may ko. Dali pa lang, kung kaon pa lang. Gamit dila. Gamit dila. Uy, sa kanon, din na siya. Ayos ko, no? Gino na. Ito may puya oh. Anda. Kuyalas ka, Gino. Kuya pa bina siya. Okay pangga, so mauna ni ang ikatulo nga sibot sa tayo nga mga kuha nila. Once and twice is not enough I think, kay gipunan man og ikatulo. And don't worry, dili lang mo mabalaka kay naatay part 2 akong ipakita ninyo kung giunsa namo ang uban nga sobra ani. Napatay part 2, manguli sa ami kay murag tugnaw naman. Ingon ani di ay katambok ang tuyom diri sa Bantayan Island. Very tambok and very appetizing nya. Perfect jud nga ipares ani ang suka then bahaw nga kanon. Pero bisag sa panatog pakaon sa mga tao nga dili makauyon anang kilaw-kilaw. Adyo tay mahimo dili jud nato sila mapugos kay lahi-lahi man tag taste buds maong respeto na lang ta sa ilang desisyon. And this is my last bite diri sa pambot kay punan pa ni nato pag abot na didto sa land. But for now ato sa ning birahon ang pundo kay biyahe na ta padung uli.